imang di kagit ang tuhod iman oh. Gibon eh. Sir, na dyan na, love. Ulag, dugay na bara kayo. Dagi pala ilaw. Sige, love. Excited po kayo. Kabasi maldita mong mama, love. Di ilaw, butan siya. Sure, ha? Ulag. Sige, love, kay... Okay rin ang suot na ko, love. Ulag, wapay ka na, love. Ako ang buto. Ulag. Ato na ta. Tara. Ano na yung balay, love? Ma! May buntag, ma! Kay buntag, te. Ma, umuyag di ma, hindi dangas. Kay buntag. Kinsa man iman nga nagmamama naman ni sa kuha. Po, nguyag mo. Kay buntag, ma. Mo ni imong uyab? Kamahal-mahal sa pagpatuloy na ko si mga nagbayad ko 2,000 unya maro na imong uyabon. Oo, ma. Dugay naman may ma. Sana all. Tanawa ang buhok ana oh. Murag salang sa pinok-pinok. What? Alam, may nakasi. Nguyag ba? Dili na ko na madawat iman. Pamili po ng gwapa. Gwapa naman siya sa kuwa, para sa kuwa, gwapa naman siya. Luha lahat. Ikaw ang paborito kong desisyon at pag napaligiran ng ingay at ng gulo. Ikapakan ka anak. Tanawa na ko kay bagtak. Pero mga mo, ang buhok, lawas. Murag wa pang hilamos. Sa nga lang na ko naman ang tiyan, gisisto na. Hindi mo ay. Nga yun na yung tiyan mo, dako yun na yung tiyan. Pang. Ikaw bahala na tong anak pang. Naguyab-uyab imong anak pang. Unsa dawat mo na iyang uyab pang. Para sa kuha, okay magana siya. Anak, okay magana siya nga baga babae. Okay. Upa, tarong man siya pa, nga, pugihan ka, wala mong hugas. Sige, kalima na po ka, anak. Dili pa ngay. Butan siya pa. Basta kuha, mang, okay na sa kuha, basta kay makabili pala lang siya, yang uyab sa itong anak. Nah, basta pang di gina ko na dawat pang. Kagwapo-gwapo sa atong anak. Manguli ka ko ng ani. Manguli gid. Kay iya man ang kagustuhan, kay iya man ang puso. Kay mahimo na, kay iya man ang kuha, nilab na yung uyab. Suplada ba yung ignaw mo? Napin pamugot-mugot na. Dawatan na siya mo, gwapa, magmuna siya ma, nyabutan. Pugihan. Kung si pagkagwapa ana iman. Okay, kung nagmagi pilin ako siya ma, gwapa kay siya. O man gani pang siya ba na yung ilok ko? Puro balahibo? What? Naunsa naman taon ka iman? Di ba eskwela ta ka sa bahalong nga eskwelahan? Unya mo rin imong uyabon? Pati pa rin kamo sa imong amahan. Buntag udto, kiyod, kayo. Daro mo ko, sa kabaw, taon. Iman, pamili yung tarong iman. Siya, mo ko na yung love mo, ano ko lang yung laban. Kay mahimo man, kay siya, kuha daw, siya, yung mga doon yung kuha doon, yung mahal. Mare, mama mo, babe. Ano siya? Buta mo rin mama, babe, no? Ano na siya? Ay kung luyo day. Dili ko nimo madag luloy day. Asa man, babe, ita masulod ani, babe. Bilit man kay babe, babe. Ano yung masulod ma? Sunod na rin. Pamili rin imong uyab diha. What? Dalo na ako ni ma. Hindi ko gusto may... Bahala na ang bulan na sa init diha. Mangawat ka lang na di sa balay. Naong anak kawatan. Sama na iyang dalada nga bago. Oh, suplada kayo. Bugat ramang kayo, ma. Bugat kayo, ma. Si mama. Tawag ka ni mong mama? Dili ka karapat dapat ng mamamama sa ako aday. Pwede makakisi ako, babe. Kaihon man ko, babe, uy. Another oh. Pag siya rito, pagkahuman kuskus ang inidoro. Kaya basi, mamilit na imong kuan nito. Ano lang? Sulod na lang. Taga-asa man ni kagang. Ngano nagkailaman mo sa akong anak? Gala Pilipina ko, ma. Iman? Wa ka na discourage sa ara imang di kagit ang tuhod iman oh? Gibon eh? Wala man ma. Gana, buwan ima. Disgrasya man na, ma. Natago pa sa kuan, natago pa sa pangpang sa tulay. Pang, istoryahan imong anak. Kaya ako di gina ko nadawat. Sino pa may hapon, may buntag pa. May buntag po. Kanang, ano sa mga mo ko day? Nahulog ka sa pagbang. Ay, kanang gilubot manggod ko pa niya. What? Pero tutuwad ako dito sa kuan pa, bang nasamad pa. Gituwad ko nito, panghiman. Sa kong anak, tuwad ka. Oo, Uy. mga, usog ba na kayo mo kagod yung imong Mo ba?
Ala, nagpuputaw ko na nakod na kung gina siya, ano, kung gina siya, tibo gina siya nga, pagkabata, nagwapong tao, wapo po ka. Ako'y problema, basta kuhan lang, ay nabutan doon, palitan ko yung butan doon, hindi pa nakuha. Kaya akong asawa, mong mama man, huwag yung kuhanan ito ko, huwag kwarta dyan. Otro po ding amahana ni ikambyo ra iyang anak sa tanduay. Ay na, kukuha kay kita, kagklainom, butan doon. Mura mo niya akong kalipay ma. Basta ako iman, gusto yun ako iman nga kanang gwapa, giti mong mauyab iman. Gapa man siya ma. Ano ginawa ni ma oh? Yung buhok. Ang lawas. Ba, panutan na siya. Nalibat ka man? Kasi pagkagwapa na iman nga lalaki man kayo ng daong iman. Bakit ito or bulawas na ma? Ito nung ano oh? Dag ko kayo gabaga. Dag ko kayo bagta. Way totoy. Ano, Vicente ma. Ay, trabaho mo ko na siya ma. Hindi ko siya tete siya, ha? Oo Masa pa. di mo di gusto ni mo, day? Hindi ka na sa makurik, admang. Masa man na yung negosyo ni mo, day? Ito sa paan man, nakama ko negosyo man, number 1, ito sa... Masa man ang negosyo ni mo, day? Sa nakama ko negosyo man. Na, Unsa akong gipangutanaw ako ng utanaw pila ka buok imong negosyo? kasi man, nakabalo ko ka sa kong man, nakama ko negosyo man. Number 1, ito sa bakuring ma. Si gusto ka man, ako'y daladari or ba? Ito dala Uset! naman, boy. Ito dala din naman. Unsa iso na imong bagay ay? Balik, balik mo mo. Serious ba tayo? Ano ang negosyo ni mo, day? Nakama ko negosyo man. Wa ko nang utana og pila, day, nang pangutanan nako kung sa imong negosyo. Basta sa number 1 ma, kaysa bakuring ma. Unsa nang nasa bakuring di ay? Dari pa, dagan kayo ma, si gusto ka ma. Sila dagang do. Dagang isda do. Asan? Dahil ko daladari abang si gusto. Set na din. Unsa man na sunod imong bagay? Ano fiyero ba? Pabalik nyo sa tebaragong ka, makapuko. Unsa man gid iman? Nahigog na gid ka aning babae iman? Yung ma, gwapa niya ma. Di na ako higog maorog nung ano ma oh. Yan, lamig iglawas kung kakula. Nga, ako mahimo ana kung mao gid imong pilion. Basta ako iman, grabe gid pagpadako nako, grabe gid sa sakripisyo nako pagpadako sa imong ha. Unya mao rin imong uyabon iman. Pagpatuloy nako sa imong nagbayad kog 2,000 iman, gipa-eskwela ta ka sa Bacolod nga eskwelahan iman. Tagaan na nakagpula dahil patuloy din mo si Hada ma, di bayad ma. 2,000 akong pagpatuloy ana day. Nya, Itretag na nakon ama. dili mabayaran day. Wa ko nang inahanglan og kwarta day. Gusto lang nako day nga kanang gwapa ang mauyab sa kong anak day. Gwapa man ko ma. Ay, nagkakonda ma. Ay kung mamamaha day. Magmama na ka sa ako, aday wa pa man gani mo nakasal day. Wa pa man gani ko kailas imong imong pangalan. So may taon na kasi mo di ay ma. Nga uyib naman may sa imong anak ma. Wag kay mang bayhana ni. Bagay man pag sa imong anak ma kay gwapa ko, das gwapa mong anak ma. Gwapo mi sa ma. Ko, gigapahan kasi imong kaugalingon day. Ang imuhang tiil puro balahibo. Mura man kagkaliwat og unggoy. Ano mga balbon ma. Ikaw lagi makadala ka balibo sa imong